Sayon lisod. Pero ni answer lagi ka. Pag grade 5 nimo, mo answer ka ni kung lisod? Nganong nausab ka? Unsay nakausab nimo? Kay kabaw ka no nga bisag lisod basin mansira nimo. Kung nakasabot ka kay naminaw ka, ang problema ra nimo sa una kay wa lang ka naminaw. Pero dili ang nakasabot karon may importante. Kay ang pinakalisod sa math dili kay nakasabot ba ka karon og wa. Kay daghan kay kog estudyante nga may kay karon perpikon pa na nilang test karon. Inigogma kalimot na. Yung mo din mo reklamo, ngano man dong pag-discuss sayon magayon niya karon pag test lisod. Wala siya ni lisod. Nakalimot lang ka. Nakalimot ka, wa ka hinumdom. So ugma basin maka-check mo ani karon nya ugma di na mo ka answer ha. Mao nang diha sa notebook nako gipasuwat. Aron kung mag-test kog balik nya mag-open notes, tanaway mong notebook. Makahinumdom ka giunsa to, di ba? So dili importante nga nakasabot ka karon. Pero okay kayo nga bisag lisod ni suway mo na. Kabantay ko ni suway gansa. Sauna na ko'y mga estudyante dito sa Inganyo, magklase ko gingani. Di na mo answer. Maingon na sila daan, wrong ko sir. Nga naman, wa na sila ni suway. Ni surrender na sila daan. So kung mo surrender na kadaan, di ka makaton. Parera na sa pagpanguya boys. Minaw mayo boys. Na kay magustuhan na babay. Nya tanong nimo gwapa ra kay siya. Manguyab ka? Di. Nya, magkauyab ka mo. Di po, wam ka nang uyab. So, suway Inga na rin po damat. Suway ganser. Pero kung ningon ma-check ka ha. Para rasad sa pagpanguyab. Suway panguyab, wasa kung ningon sugton ka. Pero, kung di ka manguyab, mas dako yung chance nga di yun mo mag-uyab no. Wag ka nang uyab. No. So, suway. Wam da ka ba? Basinday. Basinday kadto sa siya no, nakagusto po nimo. Pero sa math ba, basinday na maka-answer day ka, suway lang. Mag-check na ta, exchange sa imong tapad. Exchange sa imong tapad.